ngalan ni Governor Ibono Tagas o ni SAPG, mga tagas o kabarang mga board members sa distrito, nami karon diri kay nanay pagtugot na ato ng punuton pag magbunot ato ng himalaan ato ang mga lote karon. So akong kaubanan si Doris, si Jingjing, si Alex, si Sansan, mga taga Room 11 sa among opisina, mga na inyong kaabag. No, any concern about sa relocation site, mga na sila at your service. Ang atong pawat, after na pagtukod na tadiha, mamuha na tadiha, mga dili silingan kay layo man kayo. Ang term sa national government, since kay Digong, ang term niya sa mga nagprograma o pabalay o ang mga namalay sa programa, mga kabalay. O yun mo? So atong pag-anay sunod, mga kabalay. So kabalay naman ta, pag-irritation pag ang purpose, nga unta, masulbad na to ang kaning backlog sa Pilipinas nga bagay kay Pilipino nga wala yuta, di ba? So batara, para mabaliya pakit ba, no? Kaya Pilipino, tinuod din ang hitabo nga sa Pilipinas na tuyo, pero wala yuta. So atong provincial government, pinaagi sa Kagas Administration, ni Tampo, ang masulbad ni ani, no? Pinaagi sa paghatag, pagpalit ang lote, o pagpanghatay ano sa kada individual nga kwalipikado. Isa ko ka beneficiary sa bihatag sa ato ang programa sa atong gobyerno na si Gobernadora Yvonne Ronya Cagas uban sa iyang kapikas sa kinabuhi si Mark Cagas. Daghan kaayong salamat sa inyong pagtabang kanamo ng kaming mga beneficiary sa relocation site na diin inyong gipahigayon uban ni Sir Fidel ug sa iyang mga kaubanan. Thank you so much sa inyong suporta. Kung wala ka mo, dili mi maka baton o relocation site sa barangay Ihan. Dako kay kong pagpasalamat labi na gyud ni Sir Fidel uban sa iyang mga kaubanan kasi siya ang instrumento nga imong gipadala gob nga kami makabeneficiary sa atong programa sa gobyerno uban sa among bag-ong pinalanggang barangay captain uban sa iyang mga konsehalis. Salamat kaayo tungod kay sila mismo mao ang mitunol kanamo nga mga beneficiary nga kami magmalipayon labi na gyud nga kaming mga pobre labi na sa katong mga walay homeless na tagaan jud mi og pabahay. Salamat kayo Gob uban sa imuhang pamilya nga hinaot pa unta nga daghan pa kang mga katawhan sa tibuok sa tibuok Davao del Sur nga makabenepisyo pa sa inyuhang sa inyuhang dakong gugma kanamo. Hinaot unta Gob nga tagaan pa mo og mga grasya aron makapaambit kamo sa uban labi na kanamong mga homeless nga nagkinahanglan mi tungod sa among mga kabataan nga naay pasilungan mi sa pagpaeskwela nila. Salamat kaayo walay masukod, walay katapusan namong pagpasalamat labi na gyud diya sa mga kabataan nga diin nakita na mo nga diya sa mga kabataan gikan sa mga katigulangan hantod sa mga kabataan gikan pa sa inyuhang mga katigulangan labi na gyud sa ato ang late Gobernador Dudong Cagas labi na gyud sa kong anak nga karon nakapasar na sa board sa teachers board gikan pinagi sa inyuhang suporta labi na sa scholarship program. Dako kay nagpasalamat ka na mo labi na gyud kaming mga pobre nga nakabenepisyo. Dagan kasi yung salamat labi na gyud sa among barangay captain Jocelyn Laurenti Asias Laurenti. Thank you so much ka. Dagan kayong salamat kay pinagi nimo na nikamot ka nga kami makabenepisyo. Ikaw ang nagtanaw ka namo dako kayong pagpasalamat. Usbo nako salamat og uban sa pangama ni Mama Mary nga siya mismo ang naghatag ug nagtabang kanato tungod kay kita mismo ang nagpatigtig
at sa tig palambo sa mga kabuhatan labi na gyud sa ato ang kalikasan karon hinaot unta hinaot unta gob nga magmalipayon ka diha sa kiliran sa mga katawan uban sa imong pamilya nga daghan pa ka og mga grasya nga madawat tungod nakita nako kay manggihatagon ka ang grasya sa Ginoo gipadagayday po diha. Pamati. Salamat jud sa nag-donate ani. Kay labi wa jud mi kapuyan. Salamat kay Gobernador Ibon Cagas. Ngay ibig pasalamat jud nga nami luna na kapuyan. Pila ka buk anak nimo sir? Wala Wala pa kay anak. Ulitaw pa ka? inyo na. Minyo na pero wala pa may anak. So wala day mo iluti. Wala. Wa mi lote nagpuyo ri jud mi diha. Kung papawaan mi lo jud kami wa mi kapuyan. So dako jud kay nimo pasalamat. Salamat jud. Mo na to. So asa man dapita imong luti mo na nakitaan? Mo na ni. Kini itong gibarugan. 17. Akong gibati karon lipay kay kung tumang kalipay di masabtan og kalipay kado hapon ni Ma'am Ibon dako kay ko pasalamat nga nakadawat kog lote pag ospital sa akong bana ni ripan jud ni 10,000. Salamat kay Ma'am Ibon nga nanghatag ka sa amuha gikan pa sa una diha jud minimo kagas jud mi Ma'am. Mora to ikasulti napunta nga makikita og balay. Balayan. Ang kuan na lang po ang itukod na lang. Ang itungkod na pod bisan akong bana na disable nang naon jud ko nang sunada jud ko nga manag-iya jud ko na hinatag ni Ma'am Ibon kay gikan pag sa una wa jud mini bulag sa kagas jud mi diha jud minimo Ma'am. Salamat kay Ma'am sa imong kayo. Maghantod sa hangtod nga di jud ka mailisan Ma'am. Karon oras gusto niya nako mobalay ko pero mangita sa ko kay og ako ipamalit og musara materialis kay akong bana masakiton pod pero paringkamutan gid nako Ma'am nga makabalay jud ko. Salamat sa mong kapitan pod nga ani jud wa jud bulag niya. Isa sa mga kakuan nga nagkuan sa mong kinabuhi di jud mi mag-anha jud mi ni Ma'am Ibon. Ni Kapitan Ugong Laurenti. Binyada jud mi. Akong paanak tanan na. Bati so sobrang kalipay nga nahatag ni sa katawhan ang maong luti. Sulod sa tasking panahon nga ako nagaantos ani gyud pagpaningkamot kay kinigong maong luti kini maong luna usa mo sa kakarp bisod kayo daghan pa kay proseso para mapalit sa atong provincial governor. So karon salamat kayo nga giapod-apod gyud sa katawhan. Ako mensahe sa nining mga katawhan karon nga nakaangkon sa luna di sa maong location site nga natag sa atong provincial governor nga si Ma'am Ibon Ronia Cagas nga unta ila kining ampingan kining maong luna kay karon panahon na mahal kayo ang lote. Inaot ko na sila unta di nga magmalipayon aning pagpuyo aning maong luna. Ma'am Ibon daghan kay salamat sa paghatag nimo ning maong location site no manghinaot ko nga dili ka mapulaan na mo kay kami ra ba yun kinahanglan yung tabang kan sa probinsya kay sa ako lang nakita daghan pa jud kayong gustong apil sa maong luna apan puno na hinaot ko unta nga madungagan kini bisag gamay lang kay kini nga mong barangay sihan dako kayo og covered sa kanang mga yuta pero ang problema lang kay ako par lang sa mga dato kasagaran dire namuyo lang sa mga yuta sa mga adunahan Doy kay mga tao dire kay nagpanahon sa eleksyon, hadlok dayon nila og nubot-ibot. Salamat kayo kay ang uban nga nagawngan sa mga politiko nakuha na namo nabutang na sa location site. Apan na pa jud pipila nga wala pa jud sila makaabil nini tungod kay nawalahi sila pag pang-apply ikaduhapon. Puno na jud. Hinaot ko nga para sa ubang barangay, para sa ubang barangay nga duha ang location site nga gihatag gikan sa tumbok. Among gibati gid karon sir kay malipayon kay wala gyud makasukod sa amo ang kalipay karon kay ang mga tao diri sa barangay Ihan ana jud sila iluna para ilang balayan pohon di na sila maproblema kung asa sila magtukod. Kunya daghan kaayong nagpasalamat gikan sa barangay Ihan kaninyo labi na sa ato ang
sa ato ang Governor Yvonne Cagas, og syempre sa amo ang kapitan nga si Kapitan Jocelyn Laurente, kay kung wala pod siya dili pod niya malihok padulong dito kang Governor. Akong mensahe sa mga katawan sa barangay Ihan nga nakadawat og luna karon nga unta sa ilahang pagbalay dira ilahang igugmaon ang inatag sa gobernador ug uban pa igugmaon pud nila ang ilang kabalay aron magpuyo sila nga malinawon sa ilahang Pinoy-anan. Ma'am, daghan kayong salamat sa imong mga proyekto, sa imong programa. Kay daghan gyud nakatagamtam og na-feel gyud sa mga katawan nga adunay gobyerno nga moalalay ug motabang sa mga pobre. Daghan kayong salamat, ma'am, kay kung wala mo, wala gyud pod intawon. Salamat, Governor Yvonne Ronya